Mayong hapon sa matag usa. Welcome once again sa atong pagtuon sa Basic Christian Catechism, mga katekismo sa pagtulun-ang Kristohanon. Ug aniya na kita karon diri sa Lesson 7 nga giuluhan og God's Work of Creation. Ato gyud kining gianam-anam tungod kay buot nato nga matukod ang buluhaton dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan, ingon nga lig-on kaayo diha sa kamatuoran. Dili nato buot nga mahimo kitang uhong or mushroom nga buluhaton nga bisag ang ilaga mo bangga dali ra kayong matumba. We want our ministry here nga atong ma-describe ingon nga punuan sa nara nga bisan pagbanggaan og lawas sa kabaw dili basta-basta nga matumba, gumikan kay nakagamot kini sa kamatuoran. Ug mag-review lang kita kadali mga kaigsuonan. Ang atong giunang ang atong unang gitun-an mao ang chief purpose in life, and that is to glorify God and enjoy Him forever. And then atong nasugdan ang unang yugto mahitungod sa pag-establisar sa kredibilidad sa balaang kasulatan nga mo'y bugtong teksto nato sa atong pagtuo. The inspired word of God, the scripture, the only rule of Christian faith and duty. Questions number 2 hanggang sa or hangtod sa 4. And then mi proceed kita sa doctrine of God proper or theology proper. Mao kini ang questions gikan sa number 5 hangtod sa number 41, and so far ato nang nahuman ang doctrine of God gikan sa number 5 hangtod sa number 9. Ug atong pagasugdan karon ang doctrine of the original creation, and we will be answering questions number 10 and number 11 this afternoon. Dili nato kini mahuman sa usa lang ka sesyon. So mag-review kita og gamay, dili na nato sugdan gikan sa question number 5 kundili mo laktod kita sa question number 8. What are the decrees of God? Unsa ang mga gitakda sa Dios? Gumikan kay ang Dios mao ang nagtakda sa tanang mga panghitabo. Walay exempted sa iyang atubangan. Ang tubag, the decrees of God are His eternal purpose according to the counsel of His will, whereby for His own glory, He has foreordained whatsoever comes to pass. So gitakda sa Ginoo ang tanang mga butang, unya walay nagtambag kaniya sa iyang pagabuhaton. Nobody acted as His counselor. Ang mga gitakda sa Dios mao ang iyang walay katapusang tumong. Sumala sa sugyot sa iyang kabubuton nga diin alang sa iyang kaugalingong himaya gitakda na niyang daan ang bisag unsa nga mga panghitabo. And then we also answered question number 9 last week. How does God execute His decree? Giunsa pagtuman or pagpatuman sa Ginoo ang iyang pagtakda. Giunsa pagtuman sa Dios ang iyang pagtakda. Ang tubag, God executes His decree in the works of creation and providence. Sa iyang buhat sa paglalang ug sa probidensya. So gibuhat niya ang tanang mga butang, unya siya pud ang gamanage, siya ang nagdumala sa tanang mga butang. Mao nga atong tubagon karon ang question number 10. Sumpay kini sa atong pagtuon. What is the work of creation? Unsa ang buhat sa paglalang? Ang tubag sa atong confession of faith nga nagtuo kita nga gikan gayud sa Biblia, ang giingon dinhi, the work of creation is God's making all things of nothing by the word of His power in the space of 6 days, and all very good. Ang buhat sa paglalang mao ang pagbuhat sa Dios sa tanang mga butang gikan sa wala, out of nothing. Iya lang gipulong, namugna ang tanang mga butang. Pinaagi sa pulong sa iyang gahom, sulod sa unom ka adlaw, and this is literal 6 days mga kaigsunan. Ug ang tanan maayo kaayo. So diri nakasentro ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon, and then mo proceed usab kita sa question number 11. Ug hinaot nga ang Dios mo'y magatabang kanato sa atong pagpaminaw sa iyang pulong ning takna sa kahaponon.
The ultimate being. Ang giingon sa Genesis chapter 1, verse 1 hangtod sa 31, taas kayo kini nga chapter, busa ang pinakaunang bersikulo lamang ang atong basahon so far. But I suggest nga inyong basahon ang Genesis chapter 1, verse 1 hangtod sa 31. Basahon ang tibuok nga konteksto aron natong masabtan ug makita nato ang himaya sa Dios sa iyang pagmugna sa tanang mga butang. Genesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Now, unsa may but ipasabot niini mga kaigsunan, daghan kay leksyon nga atong makutlo niining Genesis chapter 1 verse 1 palanggani gyudaan. Una, God is the ultimate being. Genesis chapter 1 verse 1 tells us that God is the ultimate being. Ang but pasabot niini ang Dios, ang pinakalabaw sa tanan. Sa wala pa namugna ang universo, ana ang Dios. Ug ang Dios nag-survive siya, nag-exist siya nga wala nang inahanglan og matter, wala nang inahanglan og oras, wala nang inahanglan og mga panahon, wala nang inahanglan og mga Pinoyanan. God is totally independent of matter. He is independent of space and he is independent of time. Mao nga kung panahon ang atong pagahisgutan, ang Ginoo mao'y nagbuhat sa tanang panahon. So meaning to say, na siya sa gawas sa panahon. Dili nato siya mahimong prisuhon sa year 2024 or bisan unsa pang katuigan because God is outside of time. Dili limitado ang Ginoo sa space or sa Pinoyanan, mga kaigsuunan. Sa utlanan, dili limitado ang Dios sa tanang mga spatial considerations. Kining usa ka lawak, usa ka kwarto, usa ka area. Ngano, gumikan kayang Dios anaa sa tanang dapit and God is in His fullness all the time. Sa tanang dapit, mga kaigsuunan. Ana ang Ginoo diri sa Cavite, ana ang Ginoo dinhi sa Iligan, ana ang Ginoo sa Cebu, ana ang Ginoo sa tanang dapit sa kalibutan. He is transcendent of space and time. Ug dili gayud accurate mga kaigsunan nga moingon kita nga sa wala pa ang universo, wala pa'y bisag unsa. No. Ang Ginoo ana sa wala pang ang universo. Before the created universe existed, there was God because God is the ultimate being. Siya ang ultimo nga hinungdan or tinubdanan sa tanang mga butang. And theologians speak of God's immensity. Immensity, but pasabot, labaw gayud kaayo sa tanan, dili nato masukod. Infinity, walay utlanan. And transcendence. Transcendence. But pasabot, labing labaw. Dili gyud nato matupngan, dili nato malabwan ng atong Dios. So, mo kini mga terms nga gigamit sa mga theologians, no? Unya ang reaction sa atong utok kay di man gyud nato kini masabtan, dili nato masulod kini sa atong alimpatakan. All that we can do is acquiesce and worship. But pasabot niini, ang atong mabuhat mao ang pag-uyon ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ug hinaot nga mo kini ang sulod sa atong kasing-kasing karon nga atong simbahon ug ilhon ang atong Ginoo. So, ikaduha nga leksyon nga atong makatunan sa kamatuoran nga gimugna sa Ginoo ang tanan, ang langit ug ang yuta. It means that everything originates from God. Ang tanang mga butang nagikan sa atong Ginoo. Everything that exists originates from God. Walay exempted mga kaigsuunan. Kining verb sa Hebrew language nga bara, kini nga verb, ang Dios lang gayud ang subject ni ini. Every time the word bara, or meaning to say to create, bara, to create, ang Dios lamang gayud ang pagahisgutan ni ini. Kini nga verb dili pwedeng gamiton kung ang tawo mao ang subject sa sentence. Ang Dios lamang ang eksklusibo nga pwedeng makahimo or makagamit ni ining verb nga bara. In the beginning, God created. So bara. Ug ang subject, God. Bara. Ang Dios gyud ang subject. No other subject is employed or implied every time
the word bara or to create is mentioned in the Bible. Ang tao, doon naman pud kitay katakos nga mubuhat og mga butang. Doon na pud kitay katakos nga muhimo. Muhimo kita og balak, muhimo kita og kanta, muhimo kita og sugilanon, muhimo kita og mga building, magdisenyo kita, architectural wonders, for example lang, pero kining paghimo sa tao dili gayud pagagamiton ang verb nga bara. Because the verb bara, as used in the Hebrew language of the Bible, is exclusively used by God alone. So, it is true nga ang tao dunay katakos nga muhimo, mubuhat, mumugna, but not in this sense of God's creation. To create is exclusively an act of God. Kining verb nga bara, it is exclusively an act of God. And by employing it in the first and last verse of the creation story, verse 1 hanggang sa hangtod sa chapter 2 verse 4, ang writer mura siya og kaning libro ba, book ends, nga ang cover to cover, ang matag cover nga mo'y nagtabon sa libro nga nagpatunga, ang central idea gyud niini mga kaigsunan mao ang kamot sa Ginoo nga gamahanan kaayong nagpanglihok. So easy as this is to write and read, sayon ra kay nato kining basahon, sayon ra usab nato kining sulaton, pero kung atong imaginon kini, dili gyud nato ma-imagine. Di gyud nato ma-imagine kung unsa gayud kayo kadako ang atong buhi nga Dios nga mao'y nagmugna sa tanang mga butang nga atong makita dinhi sa universo ug bisan paggawas sa universo mga kaigsunan, because the universe is space. But God is beyond space. So when we look to God, we look beyond the universe, mga kaigsunan, because God is beyond time and space. Busa atong simbahon ug pagadaygon ang atong buhi nga Dios. Ug atong makita usab kining giingon sa Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heavens and the earth. The Bible clearly tells us that God created something out of nothing. Ang usa ka grammatical possibility nga murag kadudahan ang work of creation of God kining New Revised Standard Version of the Bible. Liberal man gud ang nag-translate ni ini mga kaigsunan, mga liberal scholars. So, sa ilang translation sa Genesis chapter 1 verse 1 and 2, sipyat, it suggests nga duna nay pre-existing materials niadtong gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang, but that's wrong. This is a very wrong translation, translated by the liberals. Ang gingon dinhi, in the beginning when God created the heavens and the earth was a formless void. Grabe ang translation, no? It suggests nga aduna nay existing material, but no. Paminawa ang standard nga translation sa Bible, sa ESV, English Standard Version. Ang giingon dinhi, in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without void and form. The earth was without form and void. Ang buti pasabot niini, initially niadtong gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang yuta, ang kalibutan nga iyang gibuhat wala pay porma. Tungod kay ipakita man sa Biblia kanato ang personal nga involvement sa Ginoo aron ang iyang minugna or ang iyang gibuhat makabaton og porma or hugis, manindot tan-awon. Mo kini account sa Genesis chapter 1. The point of this second rendition is to emphasize the crucial issue that God created something out of nothing. Ex nihilo, kini sa Latin word. Nga Ginoo nagbuhat sa tanang mga butang gikan sa wala. Okay? And then, other ancient Near Eastern creation stories, gikan sa Ehipto hangtod sa Mesopotamia, sa Iraq or sa Babylonia, for example, ang ilang creation stories sa ilang folk literature, nag-assume ang ilang mga gods nga aduna nay mga existing materials. Unya, gibuhat sa Ginoo, sa ilang Ginoo, mga Dios-Dios nila, ang mga butang ni ining kalibutana. But that is not true when it comes to the Bible. The biblical testimony here and elsewhere insists that at the point of the beginning there was nothing apart from God.
And what exists apart from God was brought into being by Him. Kung unsa ang mga butang nga atong nakita karon, gikan kining tanan sa Ginoo because He created something out of nothing. For example, Revelations chapter 4 verse 11, ang giingon dinhi, takus ikaw among Ginoo ug among Dios nga mudawat sa himaya ug kadungganan ug gahom tungod kay gibuhat mo ang tanang mga butang ug gumikan sa imong kabubuton anaa sila ug namugna. That is Revelations chapter 4 verse 11. Now what about Colossians chapter 1 verse 16? Ang giingon dinhi, tungod kay pinaagi kaniya ang tanang mga butang nabuhat. Si Kristo ang gihisgutan niini. Gumikan kay si Kristo mao ang second person of the Trinity. He was there at the foundation or even before the foundation of the world. The Son of God was there. Tungod kay pinaagi kaniya ang tanang mga butang nabuhat parihong sa mga langit ug sa mga yuta, makita ug dili makita, mga trono man o gingsakupan o mga pangulo o mga autoridad, tanang mga butang nabuhat pinaagi kaniya ug alang kaniya. And then Hebrews chapter 11 verse 3. This is a classic text to prove that God created something out of nothing. Ang giingon diri sa Hebrews chapter 11 verse 3, pinaagi sa pagtuo na sabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mao nga unsa ang makita wala gihimo gikan sa mga butang nga makita. So the things that are visible, whatever they are, wala ka na sila namugna gikan sa mga butang nga makita kundili gikan sa pulong sa Ginoo. Sa wala pa makita ang tanang mga butang. Now ikaupat nga leksyon nga atong makatunan sa Genesis chapter 1 verse 1, initially niadtong gibuhat sa Ginoo ang tibuok kalibutan, wala pay porma initially. But pasabot, wala siya naghimo all at once ug nindot na kaayo nga kalibutan nga puno na sa tanang mga butang. No. Ang una pang gihimo sa Ginoo mao ang kalibutan in its initial form nga wala pay hitsura. Kay ipakita man sa Ginoo kanato ang iyang gahom, ang iyang creative power, ang iyang gahom nga nagdugang mga features dinhi sa kalibutan, gidugangan sa Ginoo. But initially when God created the earth, wala pa kini porma. Dili pa kini nindot tan-awon. So gipanindot pagayod og duro sa Ginoo ang iyang gibuhat. That which God initially creates is not its final form. He creates to employ further artistry and design. So, gikan sa mga Hebrew seminaries, may mga beginner nga mga students didto mga kaigsuonan, ilang kanunay i-repeat ang giingon sa Genesis chapter 1 verse 2. Ang kalibutan walay hitsura ug tanawa. Walay hitsura ug hawang ug naputo sa kangit-ngit ang kahiladman. So may pasabot ni ini. What God initially brought into being was tohu vabuhu. This is Hebrew language. Nambot pasabot, formless and empty mass. Initially, ang gimugna sa Ginoo nga universo, wala pa gyud distinctive shape. Dili pa nindot tan-awon. Its structure would be formed by the artistry and design of God. So makatoy unang gibuhat sa Ginoo and then later gipaanindot sa Ginoo og duro hangtod nga nag-conclude sa pagbuhat sa Ginoo sa tawo ug sa pagbutang kaniya sa tanamanan didto sa Eden. Okay? So, initially, the earth was not in its final form. In this sense, we are like God. Pareho kita sa Dios. In this sense lang ha. Basin og muingon kita nga pareho kita sa Ginoo totally. No. Kay kita man pod kung dunay yuta nga dili pa nindot tan-awon, pwede matang maka-create og nindot nga landscape. Di ba? Kung dunay mga kahoy, mga kawayan nga dili pa kay nindot nga tanawon, pwede matang makapanday unya makahimo og nindot nga kamalig. So in this sense, we are like God. Kita usab magmugna kita og mga butang and make things that are often visible. And in part, nga nang ingon ini man kini, nga miliwat kita sa Ginoo gumikan kay ang giingon sa Genesis chapter 1 verse 26 to 27,
that God created us in His image. We were created in the image of God. So ang tanang mga Christians, ang tanang mga katawhan, pwede silang maka-recreate, pwede silang maka-create, nga unya mag-reflect kini sa ilang artistry ug nindot kayo lipay ta sa mga butang nga atong gihimo. So, once nga nahulog ang tawo sa pagpakasala, nausab ang tanan. Imbis nga ang atong creative power, magbuhat kita og mga eskultura na naunsa na mahinuon nga gisimba na mahinuon sa mga tawo ang gibuhat sa ilang kamot. It's all because of sin, mga kaigsunan. It's all because of sin. And then, ang giingon sa atong confession of faith, ang tubag sa question number 10, by the words of His power. Gibuhat sa Ginoo ang tanang mga butang, sumala sa gahom sa iyang pulong. Okay? Hebrews chapter 1 verse 3, pinaagi sa pagtuo na sabta nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Ginoo. Mao nga giunsa or mao nga unsa ang makita wala nimo or wala gihimo gikan sa mga butang nga makita. So all things that are visible have not been made out of the things that are visible also, but they were made out of the things that are not visible. Meaning to say, they were made of the things out of nothing. Ug pinagi sa atong pagtuo na sabta nato kini. By faith, we have evidence that God created the worlds or the universe from things which are not visible. Pinaagi sa pagtuo, we have evidence of the unseen. Doon na kita'y ebidensya sa mga butang nga wala pa nahimo. The physical universe, therefore, was not somehow made out of pre-existing materials. Dili pareha sa tuwa, magtukod kita og balay, doon na nay pre-existing materials. Doon na nay bato, doon na nay yuta, doon na nay mga gariton, mga simento. That's what we are. Kita magmugna kita og mga butang, pero dili kita makahimo og something out of nothing. But God did that. So by the word of His power, gibuhat sa Ginoo ang tanan by the word of His power. Ang pangutana, kinsa man ang gahom sa Dios? It means that God created everything through Jesus Christ. Through Jesus Christ. By the word of His power. Gumikan kay si Jesus mao ang word of God, di ba? Ang John chapter 1 verse 1 nagaingon, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. So God created everything by the word of His power, pero kinsa ang word? Si Kristo mao ang word. Si Kristo mao ang pulong, John chapter 1 verse 1 and John chapter 1 verse 14. And the word became flesh and dwelt among us. Mo kini atong systematic study of the Bible. And then, ikaunom, mga kaigsunan, gihimo sa Ginoo ang tanang mga butang in literal 6 days. Ayaw mugtuan ng mga teorya-teorya nga doon na pa kunoy gap theory, doon na pa kunoy billions and millions of years. Tinuod nga ang quality sa mga bato equivalent sa millions and billions of years. Mo gani nga kanang mga carbon dating moingon nga ang bato kuno millions of years. Well, posible nga tinuod na pero doon na jud koy duda ng carbon dating. Pero ang buti pasabot niini, bata pa ang kalibutan or gibuhat sa Ginoo ang tanan in literal 6 days. So ang kalibutan karon wala pa'y 10,000 years old. Bata pa ang kalibutan pero ang quality sa mga bato, quality sa mga punuan ay murag equivalent na sa thousands of years. Muna'y but pasabot ni ana. Gumikan kay niadtong naghimo sa ang Ginoo og mga leon, mga tigre, mga hayop, wa biya siya naghimo og mga puya nga mga hayop. Diretso na biya nga dako nga mga hayop. Niadtong gabuhat ang Ginoo og mga kahoy, wa biya siya nagbuhat og kahoy nga seedling. Ang iyang gibuhat dako na gyud kaayo nga punuan equivalent na sa how many years. So ingon na ang pagbuhat sa Ginoo sa tanang mga butang, ang kalidad nila, ang kalidad mga kaigsuunan, murag dugay na kaiso nga tanan. Pero ang ilang pangidaron, bata pa, bata pa. Literal gyud ni siya nga 6 days. Ang giingon sa Exodus 20:11, tungod kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanang anaa niini ug mipahulay siya sa ikapito ka adlaw
ug tungod ni ana nga rason gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga igpapahulay ug gihimo kining balaan. So this is literal 6 days based on Hebrew language. Remember, ang original nga readers ni Moises sa iyang pagsulat sa Book of Genesis, dili biya mga scientists, dili mga Hebrew scholars. They were formerly slaves. They were ordinary people. And they were mostly uneducated nga sila naglakaw padulong sa yuta nga gisaad didto sa Kanaan sa Middle East. So they were not brilliant people as far as university scholarship is concerned. They were ordinary people. Ug niadtong giingon nga God created the heavens and the earth in literal 6 days. Literal 6 days gyud ni. The fathers were commanded to teach their children. So the Hebrew language in Genesis 1 must have been very clear to the common people, even to children. Literal 6 days gyud ni. Wala na ilaing interpretation ni ini mga kaigsunan. Ug pagtanaw sa Ginoo sa tanan niyang gibuhat, nakaingon gud siya, very good. All are very good. Genesis 1:31. Ug nakita sa Dios ang matag butang nga iyang gibuhat ug tanawa, maayo kaayo kini. So this is the divine testimony respecting the works of creation when all was finished. Nakita sa Ginoo ang tanan, unya iyang gidescribe as maayo because it perfectly answered the end for which it is made. Unsa man day kining end for which it is made. The reason these words good are so frequently repeated throughout the preceding narrative is to direct our attention to the contrast between the original condition of the things, original nga kondisyon sa tanang mga butang, ug ang kamulong nga kondisyon. Kay ang kalibutan karon nagkainit na, nagkagrabe, nagkadautan. So dili biya unta ingon ini ang original nga gibuhat sa Ginoo. It's not because of God that the earth becomes like this. Karong tuig 2024, nagkadautan kayo. But it is because of the sin of man. Ang kining niyang mga depekto sa gipangbuhat sa Ginoo wala bigyon unta di sa una. Walay depekto ang mangga, wala giulod, wala gyud depekto mga kaigsunan. But all of these defects consequence kini sa sala, sa transgression mga kaigsunan. Consequence. So, mao kadto ang question number 10. What are the creation of God? Unsa ang paglalang sa Dios? Question number 11. How did God create man? Giunsa pagmugna sa Ginoo ang tawo. Ang tubag, God created man, male and female. Take note ha, male and female. Lalaki ug babayi. Dili nato kini usbon. God created man, male and female after His own image, in knowledge, righteousness, and holiness, with dominion over the creatures. Gibuhat sa Ginoo ang tawo, lalaki ug babayi, sumala sa iyang kaugalingong panagway, diha sa kahibalo, pagkamatarong ug pagkabalaan nga adunay kamanduan sa tanang mga binuhat. So, unang punto niini nga subheading mga kaigsunan. Unsa may bot pasabot niining man was created in the image of God. Ang bot pasabot niini, there are certain excellence of God nga atong napanunod. There are certain nga mga kinaiyahan sa Dios nga atong napanunod. Genesis 1:27 ang giingon dinhi, mao nga gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya siya, lalaki ug babayi gibuhat niya sila. So atong gikumpisal, atong gisugid sa atong baba that being made in God's image alludes to a certain excellence professed by mankind. Tungod kay gibuhat kita sumala sa hulagway sa Ginoo, aduna gayoy dignidad ang mga katawhan. Adunay pinasahi nga pagdayeg sa Dios. Matud pa ni John Calvin, ingon ini kay espesyal ang tawo, gumikan kay ang uban nga mga butang nga gipangbuhat sa Ginoo, iya lang mang gipamulong. Let there be light and there was light. Mutunghang mga kahayupan. Pero niadtong gibuhat sa Ginoo ang tawo, mikonsulta siya sa other two persons of the Trinity. Dunay dialogue between them. Nga miingon ang Ginoo, atong buhaton ang tawo sumala sa atong panagway. So according to John Calvin,
God chose to give this tribute to the excellency of man, that he would, in a manner, enter into consultation concerning his creation. So, grabe kayo ang dignidad ni adtong gibuhat sa Ginoo ang tawo. Wala niya diri-diretso nga gipamulong lang, but he consulted with the triune Jehovah, and he opened our eyes nga masabtan nato kining tanan. So, mi-pause ang Ginoo sa ikaunom ka adlaw to consult with the heavenly court before creating humanity. That's how important humanity is. Ikaduha nga punto nga atong makatunan sa second subheading. When we are created in the image of God, it doesn't mean to say that God has a human body. Nga ang Ginoo dunay pareho nga lawas kanato. Remember, ang giingon sa Biblia, God is a spirit. God is a spirit. Ang Dios is spirito. We may also say that being in the image of God does not mean that God has a human body. The Lord is spirit, John 4:24, and therefore, our anatomy cannot correspond to the divine nature. Dili gayud ta makatupong sa kinaiyahan sa atong Dios. However, this should not be misconstrued to mean that our bodies are less important than our souls. Ato usab nga atimanon ang atong lawas, mga kaigsunan. The body is part of the very good creation. Samot na, gumikan kay kabahin kini sa gideklarar sa Ginoo nga very good sa iyang mga binuhat. Ang atong human body and essential to our personhood. Timana nato kini. Ikatulo nga leksyon, niini nga subheading, mga kaigsunan, is unsa may but pasabot niining we are created in the image of God, meaning to say we are bestowed with spiritual and mental capacities. And thus we conclude that bearing the image of God enables us to share some of his spiritual and mental capacities. Being made in God's image means, among other things, that we can understand his revelation. So aduna kitay katakos nga sabton ang gipadayag sa Dios. We have the capacity to formulate plans, magplano ta. We have the capacity to fellowship with him and reflect his attributes such as dominion. Ang giingon sa Genesis 1:28, this is manly dominion. Ang giingon dinhi, Genesis chapter 1 verse 26 rather. Ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sa atong larawan, sama sa atong dagway, ug magbaton sila ug pagdumala sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok kalibutan ug sa matag butang nga nagkamang ibabaw sa yuta. So this is really manly dominion, mga kaigsunan. We are to exercise dominion. Kanya ato usab nga makita ang human dignity because we are created in the image of God. We see clearly human dignity. Scripture alone provides a solid foundation for human dignity. Without it, we have no basis for asserting that all men are created equal or that all men must be treated with kindness. Nganong moingon man kita nga all men are created equal because we are all created in the image of God. We have dignity nga nagbaton kita sa panagway sa Dios. Bisan pa mangani og ang panagway sa Dios nga niya kanato na mansahan gumikan sa sala. Pero bisan ang pinakadautan kaayo nga tawo, capable gyapon ang tawana of loving others. Because we are created in the image of God. And take some time to meditate on the fact ato kining pamalandungan that God has made us in his image. And remember that because of this image, we must be kind and respectful to others. Kinahanglan nga mahimo kitang morespetar sa uban because they too are created in the image of God. So how are we going to conclude our study? God is to be worshipped as creator. Atong pagasimbahon ng Dios isip magbubuhat. Creation is to be viewed as a reflection of the signature of God. Tanawa ang mga butang nga atong makita sa atong palibot, gikan kini sa Ginoo tanan. Atong dayigon ang atong Dios. Psalm chapter 19 verse 1. Nagmantala ang kalangitan sa himaya sa Dios ug ang ilang kawanangan nagadeklarar sa buhat sa iyang mga kamot. So this is the praise of God. Psalm 104 verse 24. Ginoo, pagkadaghan kaayo sa imong mga buhat,
Sa kaalam imong gibuhat silang tanan, ang kalibutan na puno sa imong mga gipanag-iya. So we live our lives in a world that He has created and sustains. All around us and with us, there are fingerprints betraying His handiwork. So tanang mga butang nga atong makita, aduna gayoy fingerprint nga dili gayud matago ang kamot sa Ginoo, mga kaigsuonan. Knowing this, as we do whether we acknowledge it or not, should make us live independently, irreverently, and expectantly. So hinaot nga makita nato kini ang Ginoo mo'y nagbuhat kanimo higala, o gumikan kay ang Ginoo mo'y nagbuhat kanimo aduna ikay tulubagon. Gibuhat ka sa Ginoo sumala sa iyang tumong ug katuyuan. Ug kung ang imong kinabuhi wala nimo gihalad kaniya, aduna ikay tulubagon. Pagahukman ikaw sa ulahi nga adlaw. Pero adunay paglaom nga karon pa lang mapapas ang tanang sala nimo higala. Basta ikaw maghinulsol sa imong sala ug modangup lamang kang Kristo, mutuo nga si Kristo lamang ang anak sa Dios, ang gipadala ni ining kalibutan aron luwason ang mga buhi ug patay, aron sila pagaisipon nga matarong atubangan sa Ginoo. Aron luwason ang mga buhi, ang mga patay, I want to correct myself. Ang mga patay, kung naabtan sila sa ilang kamatayon nga wala pa sila sa Ginoo, well, wala na sila'y chance. Wala na sila'y chance. Wala na may repentance after death. Ang Ginoo mo'y magahukom sa mga buhi ug mga patay. Pero mianhi si Kristo aron pagaluwason ang mga katawhan nga nakasabot sa ilang pagkamakasasala ug naghinulsol ug nagtuo lamang kang Kristo. Nasabtan nila nga ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo mao'y tubag sa atong problema sa sala ug mo'y bugtong natong paglaom nga kita pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. So morang kini ang atong bugtong nga paglaom, mga kaigsuonan. Gibuhat kita sa panagway sa Ginoo pero gumikan sa sala, naguba ang panagway sa Ginoo nga niya kanato, naputos kita sa sala ug ang bugtong pamaagi nga kita maluwas mao ang pagtuog pagsalig kang Kristo ingon nga atong bugtong Dios ug maluluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa leksyon ni ining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini ug among gipangayo nga amo ikaw nga simbahon sa imong pagka magbubuhat kanamo. We will worship you as our creator. We will glorify your holy name. We will treat each person with dignity. Ug kami modangup kang Kristo, gumikan kay nasayod kami nga namantsahan kami sa sala ug ang tanang mga katawhan naa sa ilalom sa imong tunglo kapungot, and only Jesus Christ is our Lord and Savior. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. God bless us all.